Mga kapuso, gilaumang mugawas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area yung Kabayan. Tasa perfect ang panahon alang sa mga boat mo biyahe kawalay gipanglantawan nga daotang panahon nga posibleng maumol sa mosunod nga mga adlaw. Init ug igang ang panahon ang magpasulabin apan may masinati gihapong mga panuwan-uwan. Lauman ang maayong dagan sa panahon hangtod sa pagsugat na sa bag-ong tuig. So base sa atong monitoring sa satellite, wala tayong monitor na cloud cluster or low pressure area sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. And sa atong latest na tropical cyclone threat potential until diri sa December 31, wala tayong expected na possibility mabuo na bagyo sa ating PAR. So if that in case, so maayo ang tempo ng panahon pag-celebrate nato until this New Year.